tag-iya sa mga butang nga amon angkon. O nga ikaw labaw sa tanan ang tag-iya sa among gininhawa. Salamat sa imong kayo, salamat kini mga anak ni mo Lord, nag-ampo ko na ikaw magapadayon pa sa paghatag sa makabuhong nimong panalangin. Labaw sa tanan kalinaw sulod sa nakasing-kasing samtang makaabot sa imong pagkaon. Dalaygon ka sa ulay katapusan. I-bless nimo matapos sa Ginoo, kasimbahanan sa imong mga anak, i-bless mo Dios. Bisan unsa nga ministry ilahang ipagdala karon Ginoo, i-bless Ginoo ang ilahang mga matapos sa kapanimalay. Nagapo ko nga ikaw usab maka-bless ilang mga panimalay Ginoo. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong paghatag ng mong paglaom, o salamat sa imong pagpahinumdum namo nga ang labing maayo o ang labing kalipay sa amo ang kinabuhi, among masinati na aragid gikan sa imong pagka-Dios sa imong grasya. Usa dalaygon ka sa walay katapusan. Ginoo tanan among tugyan nimo, kining amo karon pag-abot ang paghalad sa mga butang. Ingon na ikaw mao ang tinubdan ini. Diha lamang sa pangalan ni Jesus ng Diyos maluluwas. Amen. Amen.